Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Joy FM. Padayang kabo nagpaminaw sa 105.7 Joy FM sa Yaki Broadcasting System. Makakatinig alas 6 na. Time checks brought to you by Serpentina Plus. Labanan ang diabetes. Mag-Serpentina Plus. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita. Talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Kasama si Caloy Rosario. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mayong buntag kaninyong tanan mga katinig. Welcome ning atong programang Tinig ng Bayan. Adlaw nga Miyerkules na kita, 24 sa bulan sa Pebrero 2021. Kumusta mga katinig? Ubay-ubay ni atong hisgutanan. Ato lamang tagsa-tagsaon. Nakuha nga partner na si Kabong Ponyo. Doon na kita yung mga nadawat ng mga dokumento din gikan sa ato ang mga source, no? Kalabot sa mga ginapatumang mga proyekto sa gobyerno, especially din sa Dakbayan sa Kidapawan. Ato ko nang taga-aga higayon unya taod-taod. Samtang sa pika sa bahin, doon na kita'y good news. Good news kay walay na talang kaso sa COVID-19 at itong nanilabayang adlaw. Pero kagabi bad news po, no? Nibawi man, 15 ang bagong kaso karon sa COVID-19 nga natala diri sa probinsya sa Cotabato. Ang usa pa ka bad news kay kita mismo ang nag-una nga doon ay pinakamataas nga kaso natala kagabi sa Tibuok, Sok Sergeant Region na lang unsa himuon ron tungod niini. Well, ang sumala pa sa impormasyon mga katinig kay doon naman po inaayo, no, nga pulo ka mga pasyente sa COVID-19 ang mga bagong naayo nga taga probinsya. Pinakataas nga kaso gyapon nga sa tibuok probinsya ang Kidapawan City. Ang doon ay mga aktibong kaso 80 pila ba to? Ang gigawas ang aktibong kaso na to karon diri sa tibuok probinsya sa Cotabato. Aha. Nakita sa 78, no? 78 na lang ang ato ang aktibong kaso. Sa 15 ka mga bagong aktibong kaso mga katinig, kana sila naana sa isolation na facilities. Oo, itong respondent nagaring lang man, tulog pa siguro. But anyway, sapi ka sa bahay na mga katinig, adunay good news usab, no? Kagagahapon, kay gisugdan na sa provincial government ang pagpasabot sa katauhan dito sa, unsa ba, ang epekto, unsa ba kaimportante ang pagbakuna, no? So kay adun na may gilatag nga kining rollout plan ang provincial government alang sa pagbakuna sa tong mga kaigsuunan. So gisugdan na po ng stakeholders sa meeting, no? Adres Kidapawan, gisugdan gahapon sa may barangay Binuligan kung diin gipasabot ngadto sa katawhan unsa ka importante ang pagbakuna. Kay kahinumduman nga mupalit ang ato ang provincial government o bakuna. So mo na sa mga katinig, no, ang ato ang gobyerno mo palit o daghang bakuna ang Kidapawan City Government, ang provincial government. So why rason gawas pa sa national government ka ihatag? So way rason nga dili mahatagan tanan sa tibuok ka Sok Sergeant Region ang target nga mahatagan mga katinig og bakuna na sa 50,000, no, or 55,000 ka mga health workers. Mao na silang unang target nga mahatagan og bakuna. Ang panguntana lamang diri
kanus-a. Kanus-a, pagasugdan ang pagbakuna. Dugay nagkinulat ato mga katawahan sa bakuna hangtod karon wa paman sa gihapon. So mo na kung pangunta na di kanus-a. Maski na ang national government gani, wa pagyapon masayon mga katinig kung kanus-a moabot yun ang bakuna. O unang gisulti, Pebrero 23 moabot katong bakuna gikan sa China. Katong 600,000 doses nga gi-promise nga gihatag sa China. Niabot ba? Wa man. Unya ang AstraZeneca nagsulti, wa pagyapoy klaro kay karong semana pa daw masayran kung kanus amo abot mga katinig. Mao na akong pangutana diha. Pulpul mangod kay natong gobyerno. Ha? Pulpul kaayo kay gusto mangod mangita pag maayo pag kickback. Kining mga in charge sa pagpalit sa bakuna. Kay kung dili pa pulpul kining nagdumala sa pagpalit og bakuna, especially ang Department of Health, dili unta inga nakadugay, tanawa hutdan na noon taga supply. Ay nalangin tawon pastilan. Anyway mga katinig, karon no, adunay gipamahayag usab ang Department of Tourism kung diin ilang gipaboran kining gipagawas nga kamanduan, maski na ang Department of Interior and Local Government mga katinig, simplihan lang ang pagpagawas no, sa mga travel documents para sa mga lokal nga gobyerno sa nasud. Ganig ipamahayag ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat nga dugay na nilang ginarekomenda nga pa ang katong mga requirements nga ginapangayo sa mga domestic travel sa atong nasud. Ayaw na kayo hugdan, no? Pero siyempre, nagapaningkamot mang gyud ang atong gobyerno nga mapakunhod ang pagsaka sa ihap sa COVID-19. Kagahapon usab, nag-meeting no, ang atoang Kinabawan City Tourism uban ang Pambi para hisgutan unsa bang sistemang ipatuman sa atoang Mount Apo. Kay ang kamatuuran mga katinig, dugay-dugay na pod sarado ang Mount Apo tungod sa linog nga nahitabo o gipahigayon nga rehabilitation ngadto sa mga bagong trails no sa Mount Apo. Mas maayo nga ato kining hisgutan uban si City Kinabawan City Tourism Officer Jillian Ray Lonsaga. Ma'am, good morning. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Good morning, Sir Loy, and to all our listeners sa Tinig ng Bayan. Mayong buntag sa tanan. Bugna, wag tingog, ma'am, oy. Unsay nitabo sa meeting kagahapon, ma'am, ug unsay mga importanteng nahisgutan? Kato nga, Sir Loy, no? Siguro ako lang expound gamay nga ang Mount Apo Natural Park. Ano na manggod ni duha ka regional boundaries or management, Protected Area Management Board. So naatay Region 11 and Region 12. So dili sa Region 12, naatay ginatawag na sa Bambi or Protected Area Management Board, Region 12. And naapod tayo Protected Area Management Board, Region 11 sa DENR. So, gahapon, nag-attend ta sa meeting sa Region 11. Mm-hmm. Kasi nga, ang overall management, naagid na siya sa Region 11, di-create si Region 12. Under na yun sa Region 11, Kilandigos area, di ba? Yes. Okay. Yes, sir. Yes, sir. So, kato nga, no, kay balumanta na nga, sirado mangin si Region 12, sugod naglinog tong October 2019, specifically magpet, Kinabawan and Makilala entry points were closed hangtod sa adunay pandemic. And so nagkaroon ang Region 12 og resolution last year, ang mga board, members of the board na i-close permanently for temporarily for the meantime ang trekking sa Mount Apo. Mm-hmm. But then, last January, adunay approved resolution ang Sub-Bambi Region 12 na mag-open na sa trekking in 2021 subject to the approval of the different local government units, especially local IATF of every LGUs nga nag-manage sa trail diri sa Region 12. So kani, ato ning gi-submit dito sa Region 11, no? Ang office atong, sorry? Yeah. sorry. Nah. Ang office ni Deputy Paso may nag-submit sa ato ang resolution dito sa Region 11 for the adoption of our resolution in 12. Kaso lang, aduna kita importanteng, na yung mga importanteng nahitabo sa Region 11, no?
akong kabalo ang tanan na ay mga previous case nga na nakita ang Region 11 sa Ilahang Trail. Mm. So sa meeting kagahapon na agendum na pinakaunang agendum talaga sa emergency meeting is to close all trails along Mount Apo Natural Park tungod sa problemang nahitabo sa PICAS. Hmm. Kato ba tong kwan? Adunay pare nga namatay o katong linog? Actually, sir, it's not that. Okay. Adunay concern kay nakasaka ang atong USEC, no? Na ay nakita mga basura na nagalitering in vandalism along trails. So, it was part of the agenda or agenda rather na ipasarado usa temporarily ang trail. But kato nga, no, there was a motion to really defer the agendum knowing na perhaps ang mga tourism officers, both 11 and 12, and even the Deputy Paso Office have recommended to discuss further and to talk about what's the rules to be implemented instead of closing. So, mauto siya atong ginahulat ang sunod na meeting na po sa Region 11 sa ngalan nga na-defer man ang motion nga ipasirado ang tanang trails and baabot po ta, no, nga ma-adapt ang resolution ni 12 na maalaw po ta nga mag-open na ta sa atong trekking. Hopefully kung ready na po ang different LGUs diri sa 12. Ang dakong pangutana dire, kinsa ka to nga nag-bandal diha o nagkalat niya basura, malamang isa lang ni ka-grupo kini mga irresponsable kayo nga kung nga nagapangitag damay, no? In fact, doon na yung mga hugot yung ginapatuman para maprotektahan ang naasoy nga Mount Apo Park. Pero kanalagi ang problema, doon ay pipila ka mga mapagsamantala. So, kini siguro dapat ang imbestigahan o siren kung kinsa kining grupo o kanusaan sila nisunod, no? Kay doon naman tayo palesiya nga ginapatuman sa mga niagi sa inyong opisina. Ang unfortunately ang atong gituhuan nga naghimo nini katungwa mo agi sa inyong opisina. Sakto gid na sir. Sakto na nga observation. In fact, naigi workout si DNR 11 on that to investigate sino-sino ang mga nakaakyat sa Ilahang Trail before any that incident. Okay, kita ma'am, naga-expecta nga tungod sa taas nga panahon sarado ang atuang eco park, but pasabot ni ana nag-develop or nag-heal, no? Ang naasoy nga bukid sa panahon nga walay ni saka dito. So naga-expecta nga mas nindot na siya karon. Sakto na nga sir, no, I agree with you. Kato nga, no, na alang tayo mga pipila ka concern sa ngalan na kung si 12 nagsirado, tapos si 11 nag-open, although limited man sa lang ilahang mga activities dito. Pero siguro, sir, ato pong naon nga dili lang tourist ang nagasaka sa Mount Apo, no? Ado na po yung other, katong mong ginaingon nga wala nag-aagis mga tourism offices sama sa na-discussan gani kahapon nga unsa o mga itong mga locals nga magsigi pong sulod gawa sa taas. Nga mas nag-spend o more than 3 days sa taas. Unsa o mga itong mga researchers nga nagasulod diha nga ana ba. So how about all other activities nga naay privilege nga makasaka? So kaning mga buta nga ba dili lang siguro nato i-focus kanunay sa climbers ang paglitter diha. Correct. Okay, in fact no, dili lang man pud ang climbers ang kanunay nga saka diha. Naapay uban motong naisgutan kagahapon nga kinahanglan mag-create og technical working group to really improve the policies that we have in managing our Mount Apo Natural Park. So we look forward to that, sir, no, nga mas ma-improve pa nato, mas ma-enhance pa nato together with DENR, Protected Area Management Board, ang mga palisiya sa mga ginaalaw nga musaka diha sa natural park. Ma'am, anahisgutan ba kung kano sa plano pag-aablihan kini sa publiko? Kay siyempre ang atong katawhan nagaplano na usab nga musaka diha utro aron makita ang kanindot ug kaanyag sa naasoy nga lugar, no? Ug siyempre nag-aapas pod sa panahon kay summer abi kasagaran pwede musaka diha. Okay. So atong gina-propose, no, na atay proposal na mag-open ta on Holy Week.
on April. Uh-huh. Pero siguro para lang masabtan sa tanan nga these are all subject to our local IATF kasi dili gihapon nato kalimtan nga adun naa gihapon ta sa pandemya, no? Wala gihapon tay vaccine sama sa imong na mention ganiha. So atong proposal sir sa April, but maayo unta, no? Ma-approve ta, mag-ubos na atong cases. Kana, mo na atong ginahulat ba, ginapakiramdaman po na sa sitwasyon sa COVID case sa Kidapawan. Andam nabata nga mudawat ba, pwede ba nga taga-probinsya lang usa ang mga saka? Pwede ba nga taga-region lang usa ang magsaka? So, mo na mga limitations kung kintahay mag-open na taon April po. Pero sa... nahisgutan ba usab kung saan mga requirements para sa mga musaka? Yes sir, sama sa kung ang atong i-allow lang usa nga mag-saka sa Mount Apo within the province and within the region, region 12 na mga tourists or climbers, kinahanglan nato itong atong SESU certificate or MESU certificate kung asa sila gikan, na apuntay pangayoon nga medical certificate. And kana siya dapat fresh na nga medical certificate sir 3 days before their client magkuha sila medical certificate. Muna siya ang pinaka-basic requirements nato sir. Of course, the QR code din nato kalimtan for possible contact tracing purposes pag-abot sa panahon. So kana siya sir ang pinaka-importanteng mga dokumento na atong ginarekomenda na pangayoon nato sa atong mga tourist pagsaka nila pohon sa Mount Apo. Adunay pamahayag no ang DOT Central Office kalabot sa kanong sa tawag ani streamlining dito sa mga requirements para sa mga domestic travel no. Unsa ni ang inyong kuan? Aduna po ba'y alayon pod ang local dito sa national sa pagpangayog mga requirements? Yes, sir. These are the very basic requirements that we really need as of the moment, no? Kaya na nga, sa ngalan nga na alang tadiri sa probinsya o sa region, din na ito pangayuan ng travel authority gikan sa PNP. Kato taas-taas pa ito nga proseso, requirements, oo. No? Proseso. So, dirita sa basic, ang SESU o MESU certificate among kinahanglan, kaya at least makahibalo lang po ng ilang local LGU nga na-activity. Ang ilaha pong locals nga kaning tawhana nag-adto di siya Kidapawan. So recording purposes din kasi yan sir for contact tracing. Kanang medical certificate pod nato sir. Kinahanglan gid na siya usa ka mosakag Mount Apo because it's an adventure trail, moderate technical trail. So kinahanglan nato ma-assure ang local government nga physically fit ka, able ka, and wala kay underlying symptoms or comorbidities kung mosakag kag Mount Apo. Saksamtangan ma'am, pila ka trail ang okay na nga gikan diri sa North Cotabato, particular sa Kidapawan? In Kidapawan, Magpet, and makilala, tulo lang manakabok ang trail, sir. So far, sir, we are waiting for the confirmation lang talaga puhon ng ating local government. And I think we're ready naman po. Magpet have been ready. Kidapawan is working on it na ma-ready po ta, no? After the linog and even makilala. Sa kasamtangan, there is Kidapawan City, pila na ka mga ecotourism sites ang naablihan na? Puri buyag sir no, wala pa gyud. Wala pa sige. For the meantime no. Ang katungatuang eco ay kanang Lake Agco wala na gyud no. Lake Agco for the meantime. As we all know, I don't know sir kung klaro sa tanan that. Lake Agco kasi sir is part of the 701 or 701 hectares geothermal reserve of Energy Development Corporation. So kani siya ang authority talaga on the land, no? To manage the land is EDC and gihatagan og higayon si Madadma or the Manobo Apaw descendants of Ilumabis na magkaroon ng community activity along Lake Agco. So magpaabot kita sa mga rehabilitation measures ni EDC, partner ang Madadma o ang barangay para sa Lake Agco. Daghan manggod sir, salamat sa opportunity. Daghan nagaingon nga LGU manage siya. So daghan ang siguro wala kahibalo. This property is under the jurisdiction of Energy Development Corporation. So atong hulaton ang mga rehabilitation measures ni Lake Agco. Puhon. How about si Paniki? Wa pagyapon?
we look forward, sir, na makabalik ta this year. Siguro unahon nato si Mount Apo, hinahinay, and then ongoing mumpod karon ang soft rehab ni Paniki. Sir, we look forward that on second semester, maka-reopen pod ta og Paniki. Kung musugot ang atong local IATF. Oo, maupod. Yes, yes. Ma'am, salamat yung gayo sa higayon nga gihatag ni mo ni atong programa. Kabalo ang tanan nga hinay gyud ang ato ang income karon sa tourism, no? Gawas lang sa mga hotels and restaurant ug uban pa mga resort nga nag-open na kita, no? Thank you so much sa panahon nga gihatag nimo ni atong programa. Basin do na pa kay mga dugang impormasyon, ma'am. Again, Sir Loy, no, daghan kaayong salamat kanunay sa opportunity na makahatag og impormasyon ang opisina. We really appreciate all the extended help of Joy FM, and also to all our tourists coming in Kidapawan, we would like to really remind you again that COVID-19 is not yet over, so let's continue observing our new normal health protocol guidelines and kita tapuhon sa Kidapawan City. Maulang to, daghang salamat, mayong buntag sa tanan. Mayong buntag, ma'am, daghang salamat. Mga katinig, inyong nabati ang atuang City Tourism Officer, si Jilan Ray Lunsaga. Wapag yun ang Mount Apo o kining mountain trekking, no? At least ila pang ginahimay-himay ang mga ipatuman nga mga panuntunan kay tungod lagi adun lagi mga abusador, no? Nga mga tao kay gusto gud mo pakita nga lisaka sila dito ba. Mo na nagahimo og nagabandal diha sa pipila ka mga lugar sa Mount Apo area. Ano mga klase mga taong tulibagbag ba? Mga utok ni ini, ambot asa gibutang mga utok ni ini. Butang man siguro sa lapa-lapa. Alas 6:27 na mga katinig ang atong oras para duna kita himsog nga panglawas sa og baskog ang atoang immune system. Ayaw ninyo kalimti mga katinig ang pagtumar sa mga food supplement sama sa Yaki Herbal Capsule. Grabe ang kalipay nga gibate ni Belen Marundan, taga Lagao, General Santos City. Human ni himsog siya og natuman ang iyang pangandoy nga mabuntis. Nagtumar lang siya og Yaka Herbal Capsule. Grabe, super effective. Nauli ang dalgo ko. Napag-intri, good news ni mo kuya. Kanang tungod ato ng kuhantin yung product na Yaki Capsule kay ni buntis na sad ko nga. Ilan ako kayo nagsigampong nga mabuntis. Katulad ng Yaki, nakapabuntis na ko. Yan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Usa ka ba sa nakabenepisyo sa balik probinsya sa gobyerno karong panahon sa coronavirus disease pandemic? Nasayod ka ba? Nga usa sa pinakamaayong mahimo sa probinsya mo ang pagbuhi og mga kahayupan pinaagi niini. Matabangan ka aron nga mokita ug aron giyahan ka sa maayong pagbuhi sa mga hayop. Ania ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang maayong suplemento aron paspas ang pagdagko ug pagtubo sa imong mga gialimahang hayop sama sa baboy, baka, kanding, karabaw, kabayo, manok o pato. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno sa multivitamins, minerals, amino acid, calcium, B3, enzymes, electrolytes, omega-3 ug probiotics nga makapapaspas sa pagdagko ug pagtubo, pagpagana sa kaon, makapadaghan sa produksyon sa gatas ug makapasinaw sa pani. Sa paggamit, imix lang ang usa o duha ka kutsara sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa usa ka galon nga tubig o usa ngadto sa duha ka kutsara sa 3 ka kilo nga feeds ug ihatag kini adlaw-adlaw. Busa, unsa pa inyong gihulat? Gamit na og King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Available sa tanang mga agri-vet stores sa inyong lugar. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walang exercise o dili maayong stilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarbohong ipailan-ilan. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes, o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural ug mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Plus. Palatian impas. Mapalit sa mga butika. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan.
ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Alang sa inyong mga panginahanglanon, sama sa school and company uniform, basketball jersey, polo shirt and t-shirt printing, best book suit or coat, vest jacket, rescue and security uniform, cutout sticker, embroidery, corporate items, o kuman pa. Anto na dayon sa Odron Uniform Center, Kinabawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing and rubberized. Odron Uniform Center, Kinabawan Branch. Makitaan kini sa Riverlands Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kinabawan City. O pwede matawagan sa 0955-126-6340, 0917-630-2874, o 0923-735-1612, or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, Makitaan sa Door 6 and 7, AS and HS Building, Quinto Boulevard, Poblacion, Davao City. In front of Almendras Gym, beside J&T Express. Odron Uniform Center Kinabawan, maker of quality sportswear, school and company uniforms. Odron Uniform Center Kinabawan, open from Monday to Friday and Sunday. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 6:32 na mga katinig ang atong oras. Padayon kita ni atong programang Tinig ng Bayan. Good news, bad news, usa kita. Ang bad news kay 15 ang bagong kaso sa COVID-19 nga natala sa probinsya sa Cotabato. Good news, dunay pulo pod ang naayo. Pero bad news mga katinig, tungod ang kadaghan sa mga natakdan, dunay close contact ngadto sa mga positive nga COVID-19 na patient og ang mga natakdan, mga frontline health worker. Doon na po'y natakdan sa ilang panimalay. Ang good news po, kagahapon, gisugdan na, no? Ang pagpasabot sa mga katawhan, kung unsa ka importante kining pagbakuna, gihimo sa may barangay Binuligan katong stakeholders meeting, og gipasabot ngadto sa katawhan ang pagbakuna. Isip pa pagpangandam kini sa provincial government sa pag sa giplansa nga rollout plan alang sa vaccination na program. Pero ang bad news, dako kayong pangutana, kanos abagyod moabot kining bakuna. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ato kining husgutan na asa linya sa tong komunikasyon na si Cotabato IATF board Member Pilberta Malaluan. Board, good morning. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM po. Good morning, Sir Loy. Og tanang nga taga-Paminaw sa Joy FM, Tinig ng Bayan. Sir, magandang balita ang hatid po sa inyo ngayon dahil kung sa nakaraang mga linggo ay tapos ng halos 200 ang active cases ng Cotabato Province, sunod-sunod po ang pagbaba ng ating active cases dahil dumadami ang ating recovery kumpara sa mga bago na kaso. So ngayon na wala pang bakuna, we will definitely expect new cases dahil magaling po ang detection rate ng Cotabato Province. Intact ang ating system ng pag-monitor ng mga may sintomas at pag-swab sa kanila at natural talagang merong magpa-positive na kasla. As of last night, 78 na lang ang active cases natin, which is far and way below than our peak rate na nasa 190 active cases earlier this year. January ang pinakamataas na mga kasong natala po, no? Yes, sir. During that time, sir, madami ang kawalan ng disiplina ang number one na cause ng number of cases natin. Lalo na yung mga at nag-attend sa social gathering at saka yung mga may history of travel kung saan-saan for whatever purpose. Mm-hmm. So ngayon po, mukhang naging mas aware ang ating katawhan, mas controlled ang ilahang movement, even if hindi naman tayo nag-lockdown ng mga barangay, even naging mas lax tayo sa mga checkpoint ngayon dahil papunta na tayo sa new normal. And I am happy sa response sa katawhan sa ato ang panawagan na ayusin ang kanilang movements. So dito sa
78 na mga positive cases, ilan ang ini-expect natin dito na makaka-recover na? Ang atin pong mga binabantayan, lalo na ay ang ating mga comorbids na mga matatanda. Sa latest na to nga 39 na, na death na to, ang uban, 3 days old, merong ilang months old, dalawa lang naman yun. Pero ang karamihan na nakita natin talagang namatay, Sir Lord, ay yung mga 70 plus years old na kadami-dami ng sakit sa puso, sa baga, meron pang cancer, meron pang na-dialysis. So yan ang ating binabantayan. Other than that, yung mga healthy adults na minalas na nagkaroon ng COVID virus, generally we see nakaka-recover naman sila. Doon sa mga ano, itong mga baby na mga nahawaan, ano to? Saan po sila nahawa? Sa mama nila? O isa po, natakdan siya sa ospital kay dipanganak siya sa iyahang mama sa CRMC. Hmm. Ang isa po is naapil siya sa cluster sa isa ka household, natakdan siya sa iyahang kapamilya na nag-attend of social gathering. Kakalungkot, ano? Anong sitwasyon ng mga baby na nahawa nito? Sa ngayon po, mahina kasi talaga ang immune system ng baby. Kaya yung National Interagency Task Force, from 15 years old, hindi na signan ng Pangulo ang rekomendasyon nila na ibaba sa 10 years old yung mga bata na lalabas ng bahay for whatever purpose. So, unless emergency or essential good a reason para pagawasan ang bata, stay at home na lang gid mo, malaki ang tsansa na hindi makarecover ang bata once na mapasukan ng virus. And more so karon, nabili po rekomendado nga mapakunahan sila dahil inadequate pa ang studies para sa dosage. Last week, adunay baby, no? Katong namatay gapon? Mm-hmm. Yes, sir. I think kapila to, 48 hours lang ang iyahang edad? 72 po. 72 hours. So, 3 days. Yes, sir. Oo. So, kakalungkot yung mga ganitong klaseng balita, no? Yes, sir. But anyway, gisugdan na ang stakeholders information drive para sa pagbakuna. Gisugdan ni kagapon sa Gidapawa, no? Asa yes. Mga laing target nga lugar, sir? Yes, sir. Amon ang spot of good news na to para sa Cotabatenos. In fact, 2 weeks ago, nagsugod na ang vaccination information drive na to. Nagatuyok ta sa mga LGU, nagapangayog-tabang sa mga mayor o mga sangguni ang bayan to increase the awareness of the people regarding the COVID vaccine. Sama po ni ini, na stakeholders meeting kagahapon, naapoy executive order signing ni Governor Nancy Catamco kung saan nagkaroon ng Vaccine Operations Center. Mura ni siya task force sa bakuna para sa Cotabato Province. This time, nahanay na ang pito nga komitiba gikan sa pagkuha sa bakuna, storage sa bakuna sa mga freezer o mga ref pag-abot sa probinsya, ang paghakot sa mga tao, libre pagpakaon sa mga tao, padulong sa mga vaccination hotspots ng mga gym kung asa sila bakunahan, pati ang proseso, pati communication, information education campaign, pati pagbantay sa mga adverse or side effects. Aduna na tayo mga heads o mga komitiba para ni Ana. Ang overall head na to, si Governor Nancy Catamco. This time, sir, magiging aggressive na tayo. So, samtang na ay isa ka grupo, parehas natin po, ako po ay nasa communications team, spokesperson ng Vaccination Operations Center. Ako ay meron ng gagawing scheduling sa Matag-Usaka barangay. Ang ibang barangay, i-cluster na nato para mas paspas, aron makumbinsi ang tao na safe, effective, o libre ang bakuna nga ihatag sa ilaha wherever country ni manggikan. Mm. Ang pangutana na lang karon kanus pagasugdan kay murag pati ang national wala pagyapoy klaro kung kanus agud maabot kini nga bakuna ang pinakaulay katong sa AstraZeneca karong semana pa mabalaan kung kanus amo abot. So yes. Pagiklaro. Okay, ganito po ang nangyari sa procurement ng bakuna. Ang mag-procure ni ana kay ang national government. Ang maggahin og pondo ni ana national government og pwede man magdungag ang mga LGU. Kung gusto nila, pwede sila mag-apply sa province kaya ang province ibutangkod sa national government ang pondo, tripartite agreement ang agian-ana para magpadulong balik sa LGU. Now, ang nangyari, sir, is dito sa mundo, ang 80% ng available supply ng vaccines ay nakuha na ng mga more developed or mga mayayamang bansa. It is because ang karamihan ng bakuna habang nasa clinical studies, research studies pa lamang, ay
ipunduhan na sa mga dato nga bansa. So natural lang, sila pod ang nag-advance payment, sila pod ang matagaan og pondo. Karon na ay ginaingon nga COVAX facility kung asa ginapool or ginatapok sa World Health Organization ang mga lahi-lahi nga stocks nga bakuna nga wala pa napalit sa mga dato nga bansa. Og makita nga gamay lang kini, 20% lang sa available supply, tapos 100 plus takabansa nga gusto mo kuha gikan sa supply na na. Liban pa ni anang factor, sir, bago lang naaprubahan sa ato ang Senado ang indemnification law, ang ato ang additional nga pondo para sa side effects, no? Daghan kaayo nga mga legal barriers ang pag-remove ng taxes sa procurement ng mga vaccines, kanang mga ana nga mga legal barriers nga nag-slow down sa proseso sa pag-procure sa bakuna. And I am really happy nga padayon man ang ato ang Senado sa pag-session o pag-approve ni ining mga legal barriers aron kita very soon na anatay bakuna. Tama din po ang sinabi mo, sir. Meron ng emergency use authorization ang Sinovac from China. So pwede na siya na ito mapadala diri sa tua diri sa Pilipinas ang stocks. Mababa nga lang ang efficacy rate kumpara sa Pfizer. Hmm. As to the other branded medicines like AstraZeneca, may paubay-ubay man nga mag-abot, but the commitment is June or July pa mag-abot ang kasagaran sa ilaha. Ah, pero may kamanduan na, pwede nang mag-advance payment ang mga LGU o 15% ba to kung wa ko masayop sigun sa gipagawas nga order sa DILG? Sa ngayon po, the LGUs can pay even up to 100% for as long as they pass through the provincial government. Okay. Ang provincial government po ang mag-forward ni ining order, purchase order, and payment to the national government. Then there will be a tripartite agreement in between the national government, the supplier of the vaccine, and then the LGU nga gusto mo palit. O sa po assurance sa mga LGU nga paspas po ng paglihok sa provincial government? For now, sir, the LGUs definitely know. Wala pa nagsugod ang vaccination rollout sa ato ang national government. Kaya ang vaccination rollout sa ato ang province, kaya nahitabo na, gipatawag na dayon sa gobernador, ang tanan ng mga mayor, mga MHO and concerned local COVID-19 task forces. And that happened last month. So last month pa lang, nagsugod na already, nag-Zoom conference and training na, kaya di man halos pwede face-to-face. And in fact, Sir Louis, we're inviting even the media kay from tomorrow up to March 12, sunod-sunod na ang pagbisita sa ato ang gobernador sa mga LGU. Kaya naatay pakahimuon nga vaccine simulation program sa ilahang mga gymnasium. Hmm. Ang katawhan pwede makita kung paano ang proseso sa pagbakuna. Kaya dili baya ni parehas sa polio nga patak-patak lang sa purok o digtugid sa tigdas nga tusok-tusok lang sa kung asa man sa health center. Ito po ay mahabang proseso, may information drive. Meron din tayong signing of consent form, vaccination proper, bantayan pa ka sa adverse effects, sunduin pa kagitan barangay, kaya dili pwede nga sa layo nga barangay, sa layo nga ospital, ay nga layo sa ospital ka babakunahan. O kini nga proseso, it will take half day per person, liban pag yun sa information drive nga ihatag sa imo ka. Ang pagsabot namo sa paghatag sa bakuna, katong mga dunay allergic reaction sa mga laing mga tambal, sila dili, ginadiscourage sila nga tagaan og bakuna? Yes, natural yan, sir. Ang pinakabawal gyud katong mga may allergy sa bakuna, pero as of now, wala naman tayong alam na allergy sa COVID vaccine dahil hindi naman yan sa itlog inilagay ang inactivated virus. In fact, ang ibang bakuna, hindi nga inactivated virus, kundi strand lang ng mRNA ng vaccine ang component niya. So, paano magkakaroon ng allergy? More so, sir, bawal po nga ihatag ang vaccine sa mga buntis, bawal po sa mga 17 years old pababa, kay kulang pa ang studies. And then, atin din pinag-aaralan na ipagbawal sa more than 80 years old na sobra nakadaming operasyon at sakit. Pero other than that, kung normal ka lang na tao na may alta presyon or may asthma, kandidato ka pa rin na mabaksine. Kung halimbawa dunay diabetes, kay kadaghanan sa mga namatay, dunay history sa diabetes, kandidato ka pa rin po na ma-vaccinate. Yung okay. Mga may diabetes na sobrang morbid at malala at sobrang tanda, yun na ang ating babantayan na lang muna. Aha. Sir, samantalahin ko na lang po ang pagkakataon. Ano? Dahil yes, nakikita natin ngayon yung pag-distribute ng cash assistance sa mga nabiktima ng lindol. Kung yes, yung titingnan, mukhang matagal na, 2019 pa, dumaan yes, 2020, pero ngayon lang sinimulan ang massive na distribution ng cash assistance.
Bakit po ganun katagal at magkano ba yung budget na i-release para sa mga number, ito? Tama po kayo, sir. Number one, bureaucracy. Ana gid ang proseso gid nato. Sobra kataas, labi na kung mag-release tag pondo gikan sa gobyerno. But what is really nice here is that ang pondo gikan sa donasyon o ang pondo gikan sa provincial government, ang atong gihimo, gi-assess nato kung sa gusto sa katawhan. Hmm. Whereas in other provinces, very simple lang sa kung magubaan o balay, or mawalan og trabaho ang mga na-earthquake-an, taga-andag mga ayuda nga bugas o gamay nga construction materials. Dito sa atin po sa Cotabato Province, this is service with a heart. Ang para sa construction materials, kay dugay-dugay naman, gihatag na nato in the form of cash. Aside from the additional nga cash pagyud, nga gihatag po sa ato ang provincial government sa mga barangay. Ang maganda na lang po, sir, moving forward sa ngayon, tuloy-tuloy na ang pag-release ng ating mga pondo. For example, tomorrow po, kung nagapaminaw ang mga taga-barangay Malasila, 600 gid sila na beneficiaries. Then yung mga tagamlang po, meron ding beneficiaries ngayong Friday, hundreds din ang beneficiaries. Kidapawan City also has a lot of more beneficiaries this week. So, liban pa sa ato ang earthquake assistance na ipanghatag na cash, ang ato ang bonuses po, sir, para sa mga BNS, BHW, daycare worker, para sa mga nagapaminaw nga mga aning workers, sa kadugay gyud sa inyong pag-ulat kay nagawas na pod ang pundo o starting next week kay mahatag na pod ni Governor mismo ang pundo sa inyong mga municipalidad. That's our good news. Mga pila ka million, sir, ang ginadistribute karon sa biktima sa Tayog? Sir, ang biktima sa Tayog kay 10,000 pesos per household, okay, plus additional 2,000 or 2,500 per household. So for example, sir, yung napuntahan namin sa Ilumabis, that's 892 households sa lima kapurok lamang. Hmm. That's automatically halos 9 million dayon, 8.92 million kung 10 mil kada isa. So ngayon, sir, mabilis and massive ang release and I'm really happy. Talagang bumabaha ang pera papunta sa katawhan. Nararamdaman ng tao ang pera ng gobyerno. Okay. Sir, salamat kayo sa higayon nga gihatag nimo sa atong programa sa Tinig ng Bayan. Good morning po ulit. Good morning po at your service. Magandang umaga po. Mga katinig, inyong nabati si Board Member Pilbert Malaluan, ang spokesperson sa IATF Cotabato, kalabot diri sa mga atong importante kayong hisgutan. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Ang importante kay aduna na na-distribute, pero ingon nila aanhin pa ang damo kung patay ng kabayo. Sa taas ba naman sa proseso, mga katinig, dugay ang hinulat, tuig kape, naghulat, usa na release kining pondo nga hinabang alang dito sa pagpatukod sa mga panimalay. Oo, sige lang, ka-importante doon na iniabot, bahalag dugay. Alas 6:40, iotso na mga katinig ang atong oras. Sistemas gobyerno, sistemang bulok. Tanawa lang guling pagpalit o bakuna mga katinig. Ay, makalagot no? Pero tining dugaya, muna, hut da noon. Ay, na lang. Ang pagkaguba sa mga mata o kon retinopathy ang isa sa mga posible nga komplikasyon sang diabetes. Likawan ang high blood sugar. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga botika. Mga kayupan mas ganado sa produktong sigurado MM Face Premium. Muabas pag asenso ang inyong mga baboy, manok o bibig, baka o kabayo, kanunay pagkana o MN Feeds Premium. Aron paspas ang pagdako o maayong resulta, MN Feeds Premium. Maayong magpatubo. Malipay na ang inahan nga si Cindy Gador, taga Kabidyanan, nabunturan Davao de Oro, tungod tangkad na og himsog ang iyang anak nga si Janjan, sukad nga iyang ginapatumar sa Kidiyaki Vitamins. Mugo kayo ya, as in. Sige ako siyang painom mo kidi vitamin. Karon kay taas na yun siya. Salamitan yun. Kanang kuhan kayo siya. Aptik. Aptik kayo. Yan ang Kidiyaki Vitamins. Mas epektibo. Dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Panamox Antibiotic Caplet. Frequently Ask Questions. Asa mamalit ang Panamox Antibiotic Caplet?
Sa yun ra pangitaon ang Panamox Antibiotic Caplet. Tungod available kini sa tanang mga agri-vet stores duol sa inyong lugar. Panamox Antibiotic Caplet. Panamox Antibiotic Tablet. Proven and effective sa inyong mga manok. Kasi itya naga-aper sa gadaan paroy lanaw. Unsa may imong na experience sa paggamit nimo sa Panamox? Ako experience sa paggamit sa Panamox. Katong manok na kong gisipon ba din wala ming kaon. Pag tumaro ka ng buntag, mati paghapon yung kaon yun siya. Dahil yung ipatumaro ko siya, kanang wala kay kaon. Tulo ka adlaw ra gayto siya din. Nauli ano siya, gupag yung naong ito. Burot na. Burot ang naong ito. Sayang gayto lagi. Daghang tambal yung kaon. Kasi ang tambala, sir? Panamox. Panamox. Okay na kayo. Ang Panamox, guys. Parehas ako sa mga beginners. Payag yun siya. Okay. Biktibo kayo. Biktibo kayo. Panamox Antibiotic Tablet. Mapalit sa tanang agri-vet store sa inyong lugar. Nak, naunsa man ang bata? Kaniha ra man ang magsigighila. Giguto mungod ni ma, wala mungod ko'y gatas. Anak, di bagiing na nataka pag tumara ng oleferacy. Dugay na ko nag-ingon ni mo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang binipisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang ingon ako ni mo, suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. If you are in Kinabawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kinabawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel, your home away from home. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Alas 6:52 na mga katinig ang atong oras. Padayon kita sa atong programang Tinig ng Bayan. Sarado pa hangtod karon, no? Kining Public Attorney's Office, Dinis Dakbayan sa Kinabawan. Akong kachat si Judge Arvin Sadiri Balago. Tuga sumala pa niya March 3 pa. Hangtod March 3, no? Ang sarado ang PAW. Kaya tungod dunay duha ka empleyado mga katinig ang nagpositibo sa COVID-19, hinungdan gisarado kinis publiko para ipahigayon katong decontamination o disinfection. Samtang sa pika sa bahin usab ang Land Transportation Office, ilahang regional office, no? Sarado usab epektibo kagahapon na mga katinig, ginitungod adunay pipila ka mga personahe ni ini ang nag-positibo sa COVID-19 o wala ko na'y travel history. Buot pasabot niya na mga katinig, posibleng nakuha ang virus sa ilahang mga kliyente. No, sa gipagawas nga advisory ni Director Bong Gonzaga sa LTO 12, sugod karong adlawa. Oy, karong adlawa, Pebrero 24. No, hangtod Marso 2, sarado ilang opisina tungod sa ipahigayon nga disinfection sa ilang regional office o ang pag-monitor usab, no, pag-self-quarantine sa ilang mga empleyado para i-monitor ang ilang ilang health. Oo, kay doon na sila kauban nga nag-positibo sa COVID-19. Inga na mga katinig ang mga epekto sa COVID-19 kung nga diin apektado ang tanan basa doon ay nag-positibo. Sa pikas bahin, wala ba'y COVID-19? doon na kita'y dokumento nga gihawiran karon. Kanang ato ang Center Island diha, sa may Quezon Boulevard. Nasayod ba mo? Ha? Pilay pondo nga gigahin diya sa gobyerno? Uy, 15,022,926.61 centavo. Mo na gigahin diya para sa improvement sa naasoy nga Center Island. Gikan diya sa may taas-taas nga lugar na, no? Kung imo nga tanawon mga katinig, nindot man eh. Kay kini, parte sa beautification, og kini siya, landmark sa Kinabawan. Basta mo adto ka Kinabawan, makita ni mo ng gulang mga fine tree na astong nga asdalan. Oo, Kinabawan City na.
Pero ang question, ay nga na magyud ka dako ang kantidad nga gigahin para sa improvement. Ninindot ba? Naninindot ba ka kabong? Diha sa Center Island. Unsa ba ang mga bulak diha mga katinig at gipangtanam ha? Ambot kung napa-impress ba mo sa naasoy nga proyekto. Pero ako tinuod lang na-impress ko kay Nindot Jod. Pero ang pangutana diha, katong 15 million nga gigahin nga pondo, sigurado ba ta nga eksakto gyud o nagamit gyud tanan ang pondo sa kay dako ko ang question diri mga katinig. Asa gitambak katong yuta nga gigahinan og pila ni 1,900,656. Inga na ka kamahalang yuta ang katong feeling works no nga gihimo diha. Inga na kamahal unya do na pay pila ni katong CHB laying mortar and plastering katong planter box. Planter box 3 million, grabe, 3,582,450. Inga na kamahal no. Dako kay mga question ba mo na siyang pangutana diya, mo na akong pangutana. Nanindutan ba mo, kumbinsido ba mo nga 15 million ang gigahin ni ana para sa improvement, di ba? Unya dira pa dira pa dakong pangutana diri mga katinig. Plants landscaping 2,598,777.96 pesos. Ang mga tanom diya ba? Kanang gipang tanom diya. Unsa na bonsai inga na kamahal? dako kayong question. But anyway, dili man ta kontra sa improvement, pero kana lang ang panguntana. Katubang gigahin nga pondo na gamit bagud insakto mga katinig sa naasoy nga proyekto. Kini pod ginaimbestigahan na pod no sa sangguniang panlunsod diri sa Dakbayan sa Kidapawan. Mga katinig, 6:57 ang atong oras. Sa mga hog raisers nato, kay nagproblema man gyud ning atoang mga kaigsuunan tungod daghan pod ang naapektuhan sa ilahang panginabuhian human nga naigo kita diri sa African swine fever no. Ang ginapahigayon karon para masiguro nga adunay enough nga supply sa karneng baboy mga katinig sa atoang mga merkado publiko, ang ginahimo karon sa City Veterinary Office sa Dakbayan sa Kidapawan mao ang pagpatuman sa AI. O kining AI artificial insemination no, ginahimo na ni sa 3P di ba? Kaniadto pang panahon o do na ganitay panawagan ni ini sa gusto magpa-AI. O kini siya mga katinig, ginahimo na ning AI karon sa mga barangay usa kini ka project sa multiplier farm no sa Barangay Kalaisan. Gihimo ang katong pagpatuman ni ini, then sumala pa ni Dr. Elaine Mahusay sa gihimong turnover sa AI sa barangay project sa multiplier farm sa Barangay Kalaisan mga katinig. Pinaagi ni ining AI mas produktibo no ang mga hog raisers sa tungod kay mas ligtas ang mga binuhing mga baboy og nindot pod ang pagdako og pagbuntis so sa usa ka inahan nga baboy. Okay, kung kini ang mga pamaagi para masiguro do natay supply sa karne mas maayo no. Og pero ang pangutana diri karon dito sa gipamahayag sa Department of Agriculture ni Director Mangelen, kumusta na ang katong nga mga surprise nga mga investigation o inspection no sa mga merkado publiko, kay ang dako manggod nga dunay responsibilidad ni ini mga katinig ang kining pagbantay o pag-activate no sa local price monitoring council sa mga local government unit. Sila may adunay power ni ini para mapunggan kining padayon nga pagsamantala pag-abuso no sa mga negosyante nga kung diin wa mo gay shortage sa karneng baboy. Basta mga negosyante gani kana mga abusador kayo, mangita daghang gina sila grason. Ang ilang unang grason kay tungod daw gi
gi-export ang mga karne, ang mga baboy dito sa Luzon tungod kay nego sab sila sa ESF dito. Ana man gina mga negosyante mga katinig. Ang problema lamang gud ni ini kay katong nga mga nagabuhi gyud sila ang lugi, no? Kay ngano ang mga komprador may number one magapangita og mga rason ni ini mga katinig. Mo na ginaingon lagi sa DA nga adunay artificial nga shortage, dili tinuod. Kaya doon nag-enough nga stock mga katinig, kinihinimuhimo lang sa mga negosyante. Pero unsay nitabo dito sa investigasyon nga gihimo sa National Bureau of Investigation o sa CIDG. Unta doon ay mahadakpan nga mga nagasamantala ni ini mga katinig. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Mga katinig, guwan na kita igong oras. Ha? Mga empleyado? Nga kanon ay dagang utang, shortage. So, maka in English man na kada sweldo. Short na sad. Overdraft na sad. Tinig. Mora na yung adunay shortage good kabong, no? Mga katinig, wala kita igong oras. Musunod ng alas 7 balita. Dagang salamat sa iyong pagpaminaw niya itong programang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort.